Di ba? Ditso labay. Guys, dakong rice nangayo ko sa taas, guys. Rice ko ako nakabaon. Kay lakaw man ta ko, guys, kay magligo lagi ko no swimming pool tong ang mga igsuon mapagumangkon di ko kauban. Maduro ko maniudto. Diyan man na dayon sa swimming pool ligo kay pulibok man. So ako nakabaon. So naik ko rice, naik ko sudan. Kuan kanang salad nga ano ni o sitaw, ginisang sitaw, salad nga kamunong sinilas. Guso day, guys, guso ang atong salad. Naibog man ko sa guso, guys. So nagkuan ko, nagkanang nagpalit ko. No, wala to, di na nato isuro silupin, guys, kaya ron makakuan ta. Hindi ta makapabugas ug daghan. Kauna ta, guys. Cowgirl ra ni, guys. Mag cowgirl na ta. Daghan ko sa rice, guys, na dako. Pinangain ako rice sa kusinira. Mandang parit, guys. Tuwaing lakaw ka na invitation. Kaunta, guys, ngaunta ninyo. May kayong sudan, guys, kay salad guso. Hindi makuha, guys. Dara, guys, oh. Dara guso. Og sitaw, adobong sitaw na ay karne, tag 20 ra ni, guys, tag 20. Support tanan. Mo lang ito, guys, na wa kadayon og ligo sa swimming pool. Mo di ko kauban, guys, kay kanang saingan na ni kuan di ay kanang nami meeting sa PPC o Clipse na inalan ko mo attend sa meeting, guys, kay ako lagi coordinator sa amuang niburuduan nya. Ang importante ang isugutan about sa kuan Pasko. Hindi ko ma-absent kay sayang nga kaltasan ta. Nya mapuhon, guys, kay 15 man ya Manuel na ugma, Manuel do. Manuel. Sayang po, guys, ma-absent. So mapuhon makauban kog ligog dagat o dagat swimming pool. Di happy ang person nga makaligo. Maligog, mapuhon. Yung tanong-tanong ito mga sudan, guys, tamlay Bicol Express. Galan ko mo palit og Bicol Express, guys, kay
Lami kanon ng tambok niya. Kanang kuan pod kanang hang. Kanan kay kog hang guys. Namda Bicol Express na wahera. Yeah. Kanin na ang adobong sitaw o karing salad nga. Gusto mo na utos. So, utos naman. Unay balhin-balhin og sulanan guys. Oy kay hindi kas kuan tubig. Dito naglabay guys. O magkaon. Labay ning silupin. Tumiisod na naman guys. Diba? Ditso labay. Karon wa kay hugason. Kanira hugason duha. Lami kayo ang kaon guys. Manday po guys ang rice. Hala. Murot. Di busog. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Panggiamping mong tanan guys. So wala pa maka-subscribe diha. Please subscribe my YouTube channel. Charitable Vlog. Bye-bye. Thank you. Love you all. God bless us all.